Kining Ginoo kaduha ni siya mo hatag nato og major judgment. Ang una dinhis kalibutan niya, ang pinaka-final inighuman na dinhis kalibutan. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang taga Sodoma o Gomora gihukma naman to, giyagani gisunog na to sila. Pasabot wa na gyud kauyon ang Ginoo nila. Pero si Jesus nagsulti siya nga sa adlaw sa paghukom mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma o sa taga Gomora o katong taga sa tong usa taga Sidon, Tiro og Sidon. Ngano man tungod kay ang atong sala dinhis kalibutan maoy atong atubangon. Kung magpakasa ta, doon na dayoy equivalent nga bunga ang sala nga tawgo nato usahay og silot sa atong kinabuhi. Kaya ang sala mubunga mangyod og kadautan. Mura man na gud ang sala og nagtawag ta ba sa punishment sa Ginoo. Sama anang mangurakot ka or mamabay ka or mamakak, ang imong giimbitar mao ang bunga ni anang maong mga sala. Nanglitan korupsyon, mag-enrich ka sa imong kaugalingon, ang bunga ana hatred gikan sa mga taong naigo sa imong pangurakot. Moabot yung panahon mabulgar ka, tamayon ka o ikiha ka. Ana kanisang pagpamabay imong giimbitar kay magtagbaw ka sa imong kaugalingon. Imo na sang giimbitar ang kalagot sa Ginoo nga mahibaw-an na, mabungkag imong pamilya, kasuk-an ka sa imong asawa, sa imong bana, unya ang imong mga anak mokondinar nimo. Hangtod gyud ang mga tao sad nga gitawag natog naigo sa imong gibuhat mokondinar, ug mao na ang gitawag og silot dinhis kalibutan. Sige, lingiyay mong tupad niya pangutan-a siya na dili pa ka silutanan, wa pa kay silot, o wa kay wa kay silot. Pero bisan pa man dinhis kalibutan nakasala ta, nya gisilutan na tag maayos Ginoo. Di man tingin Ginoo mo silot na to. Gisilutan na ta sa binuhatan sa atong resulta sa atong sala. Inikamatay di ay nato, doon na pagilain na hukom dito nga mao na gito ang final. Pasabot doon ay tao nga mamatay dinhis kalibutan nga nagantos tungod kay makasasa kay siya nga malangit siya inig final judgment. Malangit ba? Kaya nimo ko si Jesus, mas maluoy pa unya ang Ginoo sa taga Sodoma kay kaninyo. Doon na say mamatay dinhis kalibutan nga tan-aw nato Dios non kay wa gyud masilote nga posibleng inighukom didto maimpierno. Sama aning nagmisa karon. Kani ba ang gamisa? Unsa may tan-aw ninyo ani buotan ni o buangon? Di ba buotan kayo? Sige misa, apil na ning nag-serve dinhi, Kristan, katong nagliktor dire na salmo. Kana mga buotan na ilagnaong. Pero mga matay ni ron, ini kamatay ani, wa man ta kasiguro og unsa sa ilang binuhatan. Kamu wa sa mo kasiguro sa akong binuhatan nga nahibaw-an sa Ginoo. Muna dinhi sa atong tubag sa salmo, nag-ingon ta ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Pasabot ang nagmonitor di ay nato nga mao ang syudad sa Ginoo, ang Ginoo mismo. Iya tang gimonitor unsaon nimo pagsagang ug wa ka magmonitor. Mao na mahibaw gid siya kung unsay atong kahimtang. Kay kana magong sala bisag gigunitan tas Ginoo motipas ta murabag imbis ang Ginoo mo itong saligan nga magsagang nato, manalipod nato, mudangop kita siyawa.
adto kita mosunod niya. Nya kay ang Ginoo nagsagang man nato, nya niikyas man ka kay didto jud ka siyawa. Inighukom sa Ginoo katong final judgment nga wala na tay time to repent ba. Wa na tay higayon sa pagpangayog pasaylo, mautoy mas kuyaw. So kung ikaw karon daghan kag ay kabalaka, dangop sa mahal nga birhen, pagrosaryo, dangop sa mga sakramento, pangumpisal, dangop sa ubang pang sakramento sama sa Eucharistia. Ang mga sakramentong wa nimo dawata na, samtang wap ka mamatay, nga wap mo abot ang ikaduhang hukom. Tingali magantos na jud ka karon, naingon ako, pader, nasakit nako, cancer. Niya ang advice sa nag-healing namo, pakumpisalon mi, hinaot unta maayo ning akong sakit. Niya ako din tubagon, hinaot untang mamatay na gyud ka ana. Ngano mangandoy magagkaayuhan sa imong sakit, nga lawas nun ramana, kanang imong pagpangumpisal, human ka nakasa og dagko kayo, kana mo'y pinakanindot nga okasyon nga makaingon ka, praise the Lord, kay bisag masakiton ko tungod sa akong sala, limpyo nako kay gipasaylo ko sa Ginoo. Mao nay nindot kaayo nga atong barugan aron kadtong ikaduhang judgment. Siguro na gyud to, di ta maniguro ani dinhing kinabuhia. Anyway, kaning atong sala mapapas ra man kay ang Ginoo lagi mo ginagmahal nato, nagsagang nato. Dili niya itugot nga maimpierno ta basta ka maulantang muhinolsol. Sige, last nga lingi sa imong tupad na di na ta maghinangol aning atong kwarta kaysa man day na ipamalitan na lang ning mga slots. No? Kinahanglan gina kayo kay so sige kag tigom, sige pa jud kag kasuko anang nangutang nimo, sige pa jud kag pangaway anang imong silingan kay naglinapasay namo anang mga utlanan tungod anang kwarta, sige pagitag gubat, sige sinawayay kay padung na sad ta magpreparar sa eleksyon. Pastilag mga matay ta anytime. Kuyawa sa judgment dito magbaon tag sala. Ato na lang ning hinulsulan aron magbaon tag kabuutan ngadto sa Ginoo.